名前はKatniss Lopezですか？ I am Katniss Lopez, sir. おお、あなたは日本語わかりました？ Um, ちょっと待って。ママ、おいで。ああ、はい、社長。あれは私たちの新しい合唱です。ああ、そうです。あなたは彼の世話をします。ああ、オッケーオッケー。はい、社長。ああ、どこの国？おお、フィリピン。あなたも同じでしょ。それは良いです。そうでしょ。もう困りないよ。彼にろろ。そう、あとすべての仕事を説明する。はい、はい、社長。私は行くみそ。気をつけてね。Arigato gozaimasu. Katniss, sabihin mo, ne, arigato gozaimasu, Sacho. ha? Arigato. Arigatou gozaimasu, Sacho. Okay, okay. どういたしまして。Ining. Taga saan ka ba sa Pilipinas? Sa Cebu City po, ma'am. Ikaw, Bisaya kang dako. Oo, ma'am. Bisaya kaayog yun. Kinida, di ko mahirapas kalis. Komedyante man day ka, ma'am. Uy, di man tahan ko maestra, Inday. Mama na isampit ako, mama. Mama? Bahalag di ko nimo, mama. Ito, Ate Kim na lang. Ako ang mamasang din eh. Ninduta, uy. Una pala ganit na akong na-meet sa akong trabahoan. Kampante naman kaayo ko nimo, mama. At least, dili kayo ko pangulbaan. Maratol na ba ko dayon? Ayaw lang sad ka agpakapante, ha? Dili angay nga makampante ra ka. Bago pabaya ka. So, ikaw di ay ang pulis sa singay na mo dinhi nga. Bago pang ni uli. Oo, ate. Ate, kulbaan man ko, uy. Basin ba og maayo kayo tong singer nga akong gipulihan. Oo niya, dili ko mauyunan sa tag-iya. Og mga customers din eh. Singer ka man jud ka. Dili man kakapiki nga singer. Nakuha ko ang akong kakulpa. Diyang naibawan ko, nga bisaya ra sa diay si Ate Kim nga among mamasan. At least, dali rin among ikasinapa. Dili ko maglisod sa ligwahe. Iya dahil kong kihatagan sa mga rules o uban pang angay buhaton o bantayan sa trabaho. Okay ra ko diri pang. Maayo ra pod ang among mamasang diri. Bisaya ra sad. Iya ra kong gigiyahan sa angay na kong buhaton. O mahinon, at least makakuha na kung kabalakan mo diha. Ang imong amo ni mo, mayor ba? Maayo ra man. Buotan ra sad ang hapon. Pila man mo kabuok sa trabawan. Wa pa ko mahibaw kay unya pa manggabi ang first na kong duty. Asa man ang inyong bayanan? Giusa ra tanang trabahante og apartment. Lalaki ba ba, Giyosa? Dili uy, lahi-lahi uy. Kalain po og ipon ra. Aw, lagi ha? Sus, kunahon na sa kaghugaw diha. Bi, ang mga bata bi, makiksulti ko. Aili, Kili, Spias, mama ninyo. Hi, Mama! Mama. Ay, ako yun na. Kaya ako may magbuwang ninyo. Ako yun na. Ayun na. Titilin ako magbabuang. Ako yun na. Mama, hi, Mama! Asama ka, karon ma. Mama! Oh, Bibi. Ako na lang i-loudspeaker. Hello mga anak. Hello, Mama! Mama. Ni anak ko sa Japan. Japan. Wow! Japan. Ka-nice.
Japan is a very nice place, Mama. Di ba? Da. Yes, very nice bito ang Japan. Very respectful ang mga tao diya, Mama, no? Ganun ay bauman mo. Naman sa among box, nasa lesson na mo, Mama. O, kuwan pa dyan, Mama. Very clean. Wow, Mama. May pagka nakaanak ka, no? Kami, wag yun. Anak po mi. Apan, ako gusto ko mana someday, Mama. Someday. Mga anak, study mog tarong. Aron kon makahuman nag-eskwela, mahimo na unya mong professional. Makatrabaho na. And someday, naana mo'y money aron makasuroy og Japan. Yehe mo diya. Kuko kapil yehe. Yehe! Apalog, yehe si Sophia ay murag nakasabot. Unya, unsa mang oras sa magsugod ang imong trabaho, mang? Karong taod-taod, maligo sa kupang. Mga anak, dili lang sa una ta magdugay tabi ha, kay mag-prepare pa si mama para sa work. Mag-practice pa manggod ko may para sa among kantahon unya, kauban ang banda. Banda? Oo. Doon na rin banda diha? Oh, abi man kung ikaw rang usang singer. O sarap ito kababay ang singer? Mauga ni akong gipulihan. Unya nga doon na may banda. Wako kay bawo, uy, Peter. Mao pa gani pag-abot na ko din, he? Ako may kuti-kuti ni mong pangutana noon. Bantay ka lang kapis, ha? Ang pingyod sa imong mga lihok niya. Nara ba na banda? Sigurado, naagi na yung lalaki niya. Bantay ka lang. Sige na, sige na. Putlo na ni nato atong panagstorya kay basig asa na sa ni mapunta. Naarabay mga bata. Bye na mga anak. Amping mo diha, ha? Bye, Mama. Amping. I love you, Mama. Love you, Ma. Love you. Love you. I love you to mga anak. Bye. Hala, mauni lang kitawag og umise. Kung sa ato pa, sa Pinas pa, club o bar. Ani di kong trabaho. Katniss! Ano sa dire? Nara ang grupo sa banda. Ari na dire, aron makapractice na mo. Nagsugod na dahil ko sa kong trabaho, isip usa ka singer. Dili malikayan nga kulpaan ko. Unya nagsugod na dayon ko practice nga kantahon uban ang grupo sa banda. And ayan guys, handungan ninyo no ang part 4 diri sa Bagong Bayani. For today's episode, February 12, 2026. So, gi-introduce na si Alexa guys no sa iyahang among lalaking usa ka hapon, syempre. Naman siya sa Japan, hapon good guys ang amo no. O kung sa kay kapalaran guys no nga nagpaabot diri niya unta no matuman nila ang iyang mga gipangandoy sa kinabuhi. Tan auto guys, tan auto karon no og vlog. Ang trilyonaryong buhay ng chic na mas masagana at mayaman pa. Tan mga it's inspiring na mga videos guys on YouTube.